Ang ebanghelyo para karong adlaw naghatag og usa ka fundamental nga pahinumdom alang kanatong tanan. Kanang pahinumdom nag-ingon, ang hinungdan sa pag-anhi sa Ginoo sa kalibutan mao ang gugma, dili ang kasuko. Ang iyang tuyo mao ang pagluwas, dili ag pangtunglo. Sa ato pa, kung ang Ginoo ang pasibuton, ang tanan nga iyang kauban diha sa pamilya sa Dios, kitang tanan nga binunyagan, gusto niya nga kitang tanan luwason. Pero kay ang tao gawas nun man, ang kaluwasan mahimo niyang balibaran. Kita ang modesisyon. In the final analysis, kita ang modesisyon kung ang gugma nga gitanyag sa Dios ug ang kaluwasan nga iyang gihatag, ato bang dawaton o atong balibaran. Ang gasa anaa sa atong atubangan, gitanyag sa Dios ang gasa sa kaluwasan, pero nara nato kung ato kining dawaton o dili. Anaa nato ang gahom sa pagdesisyon. Kita ang mupili. Apan ang atong pagpili, aduna po'y bunga o implikasyon. Kaya kung dili ta makasulod sa langit, dili na tungod kay gibalibaran ta sa Ginoo. Kung dili ta makasulod sa langit, bunga na sa atong pagpili. Matud sa usa ka writer si Gabriel Estres, mingon siya, we create our own hell because it is the sum of all our sinful decisions. We are not sentenced by God. Rather, we condemn ourselves. Kung ang Ginoo ang pasibuton, gusto niya nga ang tanan maluwas. Pero ang desisyon sa pagdawat nining maong kabubuton anaa sa atong mga kamot. Kung di ta gustong mudawat sa kaluwasan, dili ta pugson sa Ginoo. Kita, sumala ni Gabriel Estres, kita ang nagpanday sa atong kaugalingong impyerno. Dili ang Dios ang nagbalhog nato dito, kundi ang atong kaugalingong yawanon o makasasala nga pagpili. Di ko makalikay o connect ani sa atong bago lang nahuman nga eleksyon. Ang gobyerno nga mapanday human sa eleksyon, resulta sa atong pagpili. Kita ang nibutang nila diha. Mao nga kung sila nga atong gipili, dili mo sunod, sumala sa atong expectation ug buhat sa mga butang nga makaayo sa lungsod ug sa nasod, apilta sa maapektuhan niini. Kung nagjama-jama tagpili, kunya nga atong gipili, dili mao, sa may atong isulti ana, mirisi. You take the consequences of your choices. Ingana po ang kinabuhing espirituhanon, ang kaluwasan gitanyag nga libre, pero naara nato kung atong dawaton o atong balibaran. Mga igsuon sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, mao ni ang atong pangayoon nga grasya gikan sa Ginoo. Atong pangayoon nga Lord, bukha ang among mga mata. Hatagi migbag-o nga appreciation sa gasa sa kaluwasan nga imong gitanyag. Aron kini dili namo balibaran, aron ang kaluwasan among dawaton. Amen.